So 23 ini nga tanan ano, may tungod good man nga birthday ni na in heaven. Kung kaya gihapon paborito ang number nga 23 luwat ini kabuguos. Mano Berilio, ada ano man? Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Talon. Sige. Oo. Merry Christmas ha. Thank you. Para buwas, baga makayaw-ayaw ano. Thank you. Sige, sige. Opo. Ano ka, manap ito eh? Okay. Okay lang kuno ka na. Aring patod. Wala hamot man haim. Mali. Slice bread. Ito lang, gusto lang yung baha. Aring kuhan. Ay, Ay pagtuo. Di pinas ko baga panot si Bina. salamat. Okay. Nables of you do. Kaman ikaw 23. Kaya 23 packs ito. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is December 23. 2024. Time check alas 12 pasado. Pag-aabot pala naton ano kay kanina naton intro ginotro tayo na kay nadiri nga ang pagpamensyon hangaran na. Kay naglibot kami pipira nga mga barangay. May daraton ano pinan na labyugan nga 23 packs ano nga panot si Buena kay may tungod adto ano era baga pa birthday usa nato nga sangkay nga baga gumikan na baga through his memories ani birthday celebration ano baga nagpaambit 23 ka packs ng mga panot si Buena. Okay, labi na nga iyagyapong paborito ang numero nga 23. So ipapasok na niya na iton video. So siya natin dahil nga baga naunaan nga di kan Mano? Good morning. Good morning. Mano Berilio? Ay, ni bato sada. May. Payabas si phone cake. Salamat sir. Sakto lang yung para yan na buwas ano. Oo. Salamat. May daka didi, may daka mo baga. Coke no. Adihin sliced bird. Adihin kuan noodles, may daka pididi. May dadilata ngan spaghetti yung gihapon. Salamat sir. Sir, ikaw dahil na kayo nagsiring nga makakon nga ni mabiltak. Ito na hapon. Mano Berilio, ada ano man? Merry Christmas. Merry Christmas. Advance Happy New Year. Happy birthday in heaven kan amon sangkay. So 23 ini nga tanan ano. May tungod good man nga birthday ni na in heaven. So tung kaya gihapon paborito ang number nga 23 luwat ini kabuguos. Kaya aga tay. Sige la dira kay dila kay lot baga mag-iha. Baga adin ginpapakon hay mo. Pingaga. Adihin baga cake. Kuan ito sipon ato naghihapon to niya kuan. Kuan ayo pag kuan kay tindugala sugara man sugara la ano nailiw ka kan nanay talon mingaw. Ito tayo ha, baga kuan ito hay mo, baga usakahan 23 nga baga na kuanan niya na ngadlaw. Baga
Mm. May kagalinang yan, mis naman 50. Papasahe ko nga ito, tulusan ka na sabit. Kay may kutuyo. Ah. Sige. Sige. Tuyo. Kay, ganap. Kuan, mapagkani anay, waray. Kahala, tay. O, kumbaga may dapan ng kakadtuan liwat nga iba, ha? Sige, salamat. Sige, makadi kami. Merry Christmas. Talon. Oo. Mopay nga. Pasko. Hello, God. Imo ni mga anak? Oo, naman ni mo ito. O, kamangkunan. Awahay maning padis. Awaringan ni. Manabito eh. Ano, makanta kita? Ano, Happy New Year. Oh, adihin ko ano. Karwatalaan ay Merry Christmas. Oh, pagka-birthday dito in heaven anam sa sangkay. Dito mga kuan ano. Dala. Adihin pa kuan hayo. Palayon otro. Oh, mano. Oh, ha. Hani, nanay. Nakaturog, oo. Kuha na naladi, ha? Sige. Oo, ang talon. Baga pa ni Chibina, otro. Oo. Lero mo. Apay. Apay nga, ga, lola. Nanmamas ko. Hinotada. Hinotada. Aw, ikaw la. Warinim ka kuan, kaupod. Ha? Doon wala ka mo dida. Hey, ngaran. Manahulita. Wadin baga para buwas ni mo o baga kuan. Oo, panot si Bina. Sigang ito na nagbe-birthday na in heaven, no? Hay, manyan ni mo po dida. Oh, ito pasawang ano to ni mo anak? Asawa. Oh, balo. Mali mga anak. Oo. Sige, sige. Ikaw na ladi mana ha. Lola anad to ni mo ngaran? Ulita. Oo. Oo, ha. Sige nay. Oo. Oh, hay na ni mga batos. Tuha kon sir tuha kaboynan sir. Ha? Ato kaboynan. Oh, ato kabuinan. Oo. Lagaan hira dito. At mamas ko giha. Ang mamas ko liwat. Oh, ano pa ito ngaran? Elizabeth. Mana Elizabeth adin baga tikahin nag-birthday. Ha? Oo. Oo. Ada Merry Christmas. Merry Christmas. Mana Elizabeth. Oo. Anin pa design naman. Ato na mama sir sir. Mama Sayro sa liwat. Pidikab. Ah. Oo. Naturo na gatay do dumog na. Ya si kuwaray tao. May ada. Tikan ni ako sir. Sahala. Sige. Sige. Salamat. Oh, Merry Christmas. Give me. Kahit mahulog, makurit paghimo naman. Hello, give me. Merry Christmas. Ading ko ani day. Pakikuan na lang kay baga nakita namit nga bata enta. Oo, Merry Christmas. Tigang hindi naggusto nga nagbe-birthday na in heaven. Sa kamon ika-23 kabugos nga baga na love you gan hini nga grasya. Happy na. Di mabugatay. Hinayat ko na. Ala, Merry Christmas ha. Sala. Maupay. Mapay. Bitaw. Ay, maupay nga gama na namamasko. Ginano ka. Oh, ano day? Hinatahan ni. Ha? Hinatahan ni. Kami na po. Kamo, pipira kamo ani. Tulo. Imo nanay. Burerangan hi. Ha, nira. Adto kay kuan lang kami ngan hingad tula. Oo, inadihin ko an. Baga, panot si Bina. Karawata ading chiffon cake. Thank you. Oh, nga nadihi manubitoy, manubits. Halo, ang ngaran? Clarissa. Ikaw he? Christine. Arvena po. Aurorina. Oo. Pwede Hala. maro tayo. Balita yung pinag-iisip nanay mo. Oo.
Hala. Thank you po. Opo. Inadihin ko baga panot si Bina. Salamat. Oo. Baga birthday ni baga iya pa birthday ba. Oo. Merry Christmas. Baging palayon ito niyan Hindi nagkuhan. Baga kuan la dili lang napangaran. Ti batos. Impadis. Nagkukuan. Pipir timbatos. Upat. Adihin ko baga panot si Bina. Oo, baga nahipod ka mo 23 kay kadlawon niya baga iya pang bit in heaven. Karawata di mana? Ang ngaran? Adelina. Manadilina nganhi? Ricardo. Mano Ricardo. Oo, pa nga aga. Thank you. Para baga buwas, baga makayaw-ayaw Thank you. Tahala, Merry Christmas. Madamo. Oo. Bye-bye. Yeah. Nay. Woo! Woo! Ba't magguliat? Woo! Lula! Nay. Woo! Badaw. Ba't magguliat? Mana? Maupay aga. Di ka nabati. Nabati mo nanay? Adin kuan. Natsibina. Okay lang. Kadianay. Nangyari niya. Pumperya. Salamat. Merry Christmas. Sige. Para buwan mo sabihin na. May ditong din na noodles, spaghetti yun ha? Sige. Pag-inom Opo. ka mo. Salamat, Yap. Opo. Man. Ano? Ikaw? Bibilin talaga chinilas. Oo, diyan. Ano ka, mano bito eh? Okay. May dangan na. May da. Talon, mga kabataan hipan nunulod high schoolahan. Mano bitoy? Adim. Umangkon. Adim umangkon. Sabi po mapay nga kamo mapay nga Pasko adihin papala yun para not si Bina ni may dadi di spaghettihon, may dadi dilata, may dadi da baga noodles. Oo, sige lang. Di na pa gidi. Oo, mga isarado. Sige lang. Diri pwede ka isarado. Karaw mo yung pwede. Pipera ka madihini ka mula. Manipadis. Ang butahin na di. Yung mga batos. Ay, magka muna agi good. Din. Di tanto na di. Magkano pala kami dun mo? Pag-agi. Hala na, Mano Beach. Sa bulik nila pumanis. Ay, pwede magi. Tara, Didi, amo na Didi. Senyor San Miguel.
Amo na, di man, didi. Oo. Okay la. Okay la kuno ka na. Ading patod. May ka lubong nga dato na. Ano bits? Wala hamot man hayem. Nadi. Makiagi. Laka din nga ito. Atong baga. Totoo dulur. Baga kita. Saba. Ito ngayon. Nakapamuya. Nakapamuya yung na-ribay ni kuryente din eh. Nako. Alagad hiking not. Alagad nga hiking Mano Beach. Rayo pa. Rayo pa ya. Siya na. Ikukuha na lang naman adi. Ibibilin? Oo. Ikaw na lang pagkuhan ha. Oo. Pamilya mo na dito. Kamu pamilya man lagi hapon. Oo ha. Oo. Baga kuhan ini. Pa ayo kay Bay konti Kikinin. Kikipi. Nawandon adi lugod. Oo. Baga panot si Ben. Mapen. Oh. Mapen. Tulog ka kaya, natika mas matikan din. Tikan kan kuan. Basta pa ano la. Birthday palipay o ha. Sige man mana. Opo. Oh, ha. Hi tiyo balay. Adito. Tala kuan na diha. Salamat Baga ako, paano si Ben salamat. o adi inkuan. Ay, salamat na nga dahil baha. Oh, may ano adi pa ni slice bread. Ay, salamat na nga dahil gabit baha. Oo. Baga. Oh, sige. Salamat. Mapay. Yan mama. Oh, hin matada. Ato nak mama. Camila. Ha? Ay, sige. Oh, iba. Ang motor. Adin kuan. Ay, Ay pagtuog. Di pinas ko baga panot si Bina. Baga kuan na nalay ni. salamat. Mama okay. Hera. Tapos ko na hera. Bless of you do. Girl. Good girl. Nagko-comment pala ako. Kuwan. Sa hala. Nakapalo wag yung ako. Ngayon liwat. Sige. Salamat. Opo. Kau na kan ito ha. Mapaingaga. Oo, nay. Hino ta ada? Ikaw la. Hino ti mo pod? Waray. O gusahan ka. Ha? Solo flight na ako. Solo flight ka na. Ay, man yung mga batos. Una na hera ha. Bato? Ano ngaran? Juliana. Manaliana, adi karawata, adin baga kuan para ni mo si Bina para buwas, ano? Thank you. Oh, may daka didi kuan. Yan adi pa kan Mano Beach gihap. Baga pa birthday gihapon ton in heaven. Oh, thank you. Nahalakipan 23 ka bugo so. Okay. Hala, Merry Christmas nay. Ano, Juliana?
Juliana. Juliana. Oh. Juliano Magallanes. Ugi daw. Tahala, Merry Christmas. Okay, salamat. Oh, sige, Mati-kadi sige. kami. Oo. Mapay. Mapay. Oh, day ka daw. Harim nanay. Imo tatay. Pipira ka mo dida. Hain pa adi na didi. O di mataragyan ngayon. Ay ngaran. Adin baga kuan day karawata. Panot si Bina. O di gyapon hin baga spaghetti ho, may dilata, may noodles. Mana di gyapon nagkakanap. Mano dito ibagat. Nakop Kung kakabot. karawat lang din. Kaya usay tunhan na Doon ayam. 23 nga kabugos usa ka mga baga na pilian no. Oo. Hala, Merry Christmas day. Oo, sige na lang mama at papa ha. Okay, okay. Ikaw na dikit tayo. Bahan pag kuano. Bahan pag. Mo pa nga Kalap. Pasko. Wala agad, imo ni mga anak. Awan naman nimo ito. O kamangkonan. Awahay man yung padis. Awaringan ni. Mana bito eh. Ano makanta kita? Ano, Happy New Year. Oh, adihin ko ano. Karawata lang ay Merry Christmas. Oh, pagka-birthday ito in heaven anamon sa ngasangkay. Ano nim ngaran hadto mana? Mana? Bak. Oo. Yorisma mo. Pinasurong ko na sa Manila, dito man po ako pagdaragan. Panalaan na ito ha, baga pakuha nito pa Ano pag nilablat nachibi na ito. Okay. Ayun. Tahala. Happy birthday at the heaven. Salamat. Okay. Paglabutan. Your favorite number 23. Alo ka do kinakilala ka man. Mapay nga aga. Nahatimingan nga. Nagano ka? Aray, nag-ano pa, pinalaw Di mana? Para naladi. Pa-birthday ni Kuan in heaven. Baga sakto lang yung baga paron si Duina. Thank para you bukas. very much. Para buhay. Thank you. May dito nila noodles, spaghetti home. Bi kapot bi. Thank you, madamo, sa beton Opo. Pasalamat kita ni sponsor na lang. Thank you very much mga sponsor. Opo. Thank you. Sige. Jadi ka na. Salamat. Okay, always. Adihin pa kuan hayo. Paalayon otro. Oh, mano. Oh, ha. Hani, nanay. Nakaturog, oo. Ikaw na naladi ha. Sige. Oo, ang talon. Baga pa ni Chibina otro. Oo. Lero mo. Tala mano. Oo ha. Panalana ito. Merry Christmas. Oo. Dahin utahan niyo din eh. Ika mo? Anim nanay. Ako po din Didi hinat kan didi. Kadi anay adin. Iman mga batos? Di, bugto. Mga bugto. Gasi ko batos. Adin baga. Sige lang kay. Diri man kami mahangkop haim. Say man pan. Balian ngaran nim. Dayalin adin baga kuan. Pa birthday panot si Bini ni no ang mga kabataan no. Di pa manubis ang ti masisiring. Anda pag ilublaan eh. Kanang Salamat pinaskuhan. diha. Pinaskuhan eh. Baga managigyan. Kaya ang nag-birthday at doon naman ay Igbaw. Pizza 23. Nagsanagdiyahin para pinaskuhan. Iyak birthday siya. Okay. Merry Christmas po. Okay. Ilublaan ka mo. Adi man yan kuan. Adi mo igukan ko mo ha. Thank you. Amo na ini. Urusan na lang ka mo. Iba't nila kung tihira ko ng sakit. Uy, kuan. Dili. Sino pa ini? Thank you. Mili.
Apay. Ano din? Ano ka? Ano din, ano ka? Uy, waray. Ano din pagkakuan? Uy, nangyari Okay na kanina. Wala ka ko no? Nagkasug, wala kita pagkasug, kaya sunod ako magi. Oo, adadi ko ini. Baga, Thank you. tayo sumugad kita. Wala kita magkasugat no? Baga ko nito. Pa-birthday. Para 24 na yun. Ikato na dito. 24 naman buwas. Ikato dito kuan. Oo, sige. Sige ha. Paguntayam. Ikaw ani ka kay balik ka man ikaw 23. Kay 23 packs ito. Pero sa iko naman. Ha? Okay. Ano ito? Yan, itong paglaong. Ang pera tali. Sisilula di ha mga din. Para gumantin. Sige ano din. Sige, salamat tayo. Okay. So para mo sang kay ano, happy birthday ano. Salamat sa nim pagpaambit. Hana 23 kabugos nga panwit sabay na ano. So thank you. Hini nga pahalipay han pipira nga pamilya ang 23 nga nakatagamtam hini nga imo pa birthday. Again, this has been your friend from another stars. Ini magpapapili lagya po niyo nga iubos na sangkay. Sangkay to nyo. Good night. Sweet dreams. Mama, chup chup. Sala. Oo, bagay labayin nga to niya na editon. Okay.